Hey, what's up mga tats? Karong buntaga, atos ang biyaan ang ato ang dagat. Kay magsuroy sa ta dito sa unahan. Tara, sabayay ko ninyo. Mauna ni lugar ang ako ang giadtoan mga tats. Tan-awa ninyo ang aso. Gikan sa langit ninaog na si yuta. Kung sige tawag ana anang mags o basta kay aso. Kung mapansin niyo mga tats, medyo ngit-ngit ang ato ang background kay sayo pa mangguna sa buntag alas 5 pa ba yan no. Pero abi niyo mga tats, habang nagbidyo-video ko diya, bisag unsa ka baga sa akong jacket nga gisuot dira mga tats. Grabe, lusot gyapon ang bugnaw. Tan-awa ra gud ang bulkan no, gitabunan na sa aso. Kung dili pa lang nadako, di na jud na makita. Tan-awa sa kilid niya, bukid biya na. Pero dili na makita kay gamay-gamay nga bukid tungod sa anang aso nga giingon ako sa inyuha nga gikan sa langit. Tan-awa mga tats, perting nindo ta sa view, di ba? Kung naalang ko diya, na makaingon jud siguro ka nga diri na lang kapuyo kay mingaw peaceful. Pero di man pwede mga tats kay bisag isa ka bukbalay gani diya bata kakita. Kay siyempre farm nila na So atong gihimo dira mga tats kay bisita ra man ta diya. Dili pwedeng palagpason na to na kay niagi lang ta diya ug tagsala bud ta makasuroy diya. Tanawa gud na kung unsa ka organic ang ilang mga tanom diya. Perting limpiha, perting lindota, o perting plastara. Sama sa nagvideo nga perting gwapuha. Bitaw ako lang bitaw gisuri inyo mga mata kay napulaan na ba magdagat, isda o unsa pa tong pambot ang ginabidyo sa inyo. So dalon ta na pud mo kasagbutan. Ako kasagbutan kaning pinyahan. Oo, kanang farm diha. O di ba? Tanawa gud ninyo ng mga lugar. Kung ako pa istoryahan mga tats, pwede ito magbalik-balik kung naalay time, lami jud kay magbalik-balik diya, maglingkod diya, magberinda lang ka diya, magkaon diya or unsa imong himuon diya, makalipas sa mga problema. Speaking og lipas, kanilipas naman tatong bukira o diri na pud sa pinya. Sa tinuod lang mga tats, kato ang lugar nga akong gibidyohan dito, naara na sa likod. Kanang likod ang pinya, naara to dito gipantanom. So akong gihimo kay wala man koy kwarta mga tats, nagbidyo-bidyo na lang ta diha. Lami untay kaon ng mga pinya mga tats ug barato pa jud na kay punuan na jud na mismo. Pero kay wala man tay kwarta, hinahine nila tagpasya kay nga naman naanara ba iro ng tanaw sa to kasi mapaakan pa unya ta na nabuang na ni karon. Nya mo lang sa to kay iro. Bye.